In Psalms chapter 111 verse 10, ang pagbaton o kahadlok o pagtawad sa Ginoo mao ang sinungdanan sa kaalam. Napasumpay. Ang tanan nga nagkinabuhi niini makabaton og maayong panabot. Understanding. Ibig sabihin, ang kanilang understanding, ma-experience mo siya kung magbaton ka kahadlok o pagtawad sa Diyos na maong sinungdan sa kaalam. Kaya ingon pa ni Solomon, ang tinuod daw uno nga naay kaalam diya sa Dios mao ang mga taong mahinadlokon ug matinahuron sa Dios. Moyon kag mahinadlokon, dili ka mumuhat og mga butang nga musukwahi sa iyang gusto. Mo pasabot, di ka gusto nga mo kompromiso sa kabubuton sa Dios. Ang pagtawad igsoon kabalukan ang dapat imong buhaton at tubangan sa Dios dapat imong pagabuhaton. Ano experience? Pag mayon mo kang experience, it talks about applying or unsaon pag-aplikar.